nahingawa ka sa daghang mga butang. Nga usar man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha nini gikan kaniya. Motoy tubag sa itong Ginoo ha. Ingat pa niya, no? Reklamo si Marta, ug tubag sa Ginoo. Marta, Marta, nakapulikik ka sa daghang mga butang. Nga unta, usaray gikinahanglan. Nakapili si Maria og mas maayo ug walay makakuha nini gikan kaniya. So, bot pasabot mga igsoon, mas maayo. No, mas maayo ni nga ito gibuhat nga magtuon ta sa pulong. Dili sayo, pangusig na, maglaba, no, trabaho dili sayo. No, pero kung lifetime yun nga, parehani, mag-iskuta sa pulong sa Ginoo, nagaan din natin panahon ang pulong. Sumala pa sa itong Ginoo, nakapili si Maria, nakapili si Maria, labing maayo o walay makakuha ni gikan kaniya. Walay makakuha. Siguro sa toong pagpanarbaho, ako trabahante mapugko, ang atong sildo, atong anak siyang madawat, niya atong pamalit, pero may istorya, kung sa kwarta. Ang atong kwarta, lumalabay lamang. Ang atong trabaho, lumalabay lamang. Ang atong mga bulhaton na kusina, sa panimalay, lumalabay lamang. Pero kining atong spiritual nga gisbutan mga igsoon, ingon pa sa Ginoo, walay makakuha ni gikan kanila. Dili ginawa sa ato. No? So actually, gina-record sa Ginoo ni